dagan. Ani sa table, ani sa ubos, ani sa ubos, ani sa ubos. Patay! Wala, hapit. Patay, hapit yun. Hapit, close na lang dyan to. Gamay na lang dyan ko. Ayan guys, so hello guys. So for today's video is magduwa ta og granny na sad. So ang goal ano na to nga game guys is kailangan nato nga mo escape dito sa tunnel katong sa ubos batang na spider. So let's go. So magplay ta. Ang difficulties is normal rag hapon. So okay, let's continue. So magwait lang sa taon na guys kay nagloading pa ang game. So maghintay lang tayo ng kaunti dahil naglo-loading pa yung game, okay? Do you understand? Nakakaintindi naman kayo ng ganyan? Char, naunsa na. Sige, nag-start na. Hala. Ibarog naman dito diri adapita di ay. So, let's start. Let's start na. Say na diri sa cabinet. Walay na kaning base adto na tas ubos. Magpa-attract sa tag sound ni Granny para oh my god, patay. Oh my god, dagan. Ani sa table, ani sa ubos. Patay. Wala, hapit. Patay, hapit jud. Hapit, close na lang jud to. Gamay na lang jud kuwang. Grabe. Bago pa gani na pagduwa, grabe na zad. Bago pa gani ko nagduwa, grabe. Paspasa pud ba nimo waktas gani? I see you. Bahala ka dira, oy. Bahala ka dira, diri na ko. Ang sabi na diri, so diri sa tasa ihang background agay dagan patay patay dagan. So kakita diri uguan part sa shotgun. So ato ni siyang ibutang dito sa may part sa shotgun dapit. Ato sa siyang butang ni part sa shotgun diri adapita. Tas kana need ni gamit ni Nike dito. Okay. So ato sa tas igbaw kay aron ato ni siyang ready. Ang mga gamit na to ni pangbutang diri dapita. Kay aron makompleto na siya. Pero ang parts sa kanang weapon key parts nan taon. Taon sa ba? Wato sa ni open tong kuan dito. Weapons kaning may crossbow dapit dirang book. Dira ang book so kani ato sa patron si Granny real quick para wanay sa gabal. Manim na si Granny. Magkawat lang ta. Asa ba si Granny? Kadugay ba ni mo Granny? Faster please, faster. Because I'm hurrying. Dugay ba niya siyempre, dugay jud kay dira. Bye bye. Mana, ngara na siya pagpatay ni Granny. So, kaning book ato ni siyang ibutang dito mon mag-ali man ay huy imong naong muram kag tik-tik. Tana. Hagoy hagdali man si Granny. Ala nag-ali dira sa salamat ra. Pislat na imong naong Granny. So, 1, okay 1. Dami na dito pala. Kalag ba in town, palihog ayo in town paglagay. Ako sa game run. Ang part ako si pangan to. Si pangan ani. Engine part ay so kani wa dira dito sa pikas diri uy ni trap is sa kilid sa ito kani ang part sa kuan shotgun so kani wa dira kuan so diri ta sa kuan diri basig na abay kuan wa tana. Let's go down because we are going to put this one in the underground. Wrong grammar. So ato sa ni ibutang diri ana. Okay, so isa na lang atong kailangan. Kato na lang trigger kay para. Sa di trigger katong isa ba? Katong sa pang ato handle sa katong shotgun. So ano isa ta diri sa ihang sewage siguro na. Kaya na may murag tubig na sa ni-fix to ang hammer dito. So kuhaon sa natong crossbow guys para sabi na diri Oy, remote control key sana all. Remote control na unsa naman So ayan ala patay ni gasod na siguro ni. So ato na ta. So ato na siguro siya sa igbaw. So ato na ning i-open. Kana na to sa ina pepper spray. So ito na. Kuha na to pepper spray.
And then ato ni siyang ibutang dira sa ubos. And then sa batong kahana to dito. O kato day, katong crossbow. Sa matong kuha ni crossbow dira day. Crossbow. Granny is happy, so she is laughing. Why is Granny is happy? Mingaw siguro ni si Granny ni Grandpa mo siyang smile. So ato sa ning i-down kay para mo ni si Granny. Magwat lang tang Granny. Tara, patay na si Granny. Granny, hindi mo ako mapapatay dahil meron ako mga bala eh. So ato sa tong kuhaon tong may screwdriver sa igbaw. Ato sa na i-shoot. Ayan. Nahog na. Ato na eh. Gani bi. Butang sana dira sa ubos. Tapos kuhaon to na to tong crossbow. Uy, hapit ko nego sa trap. Ana, sunod ato sa ning pang upin-upin. Dira ang parts. So ani ana ta diri ato na ibutang ni diri sa blueprint. Ayan, yehey, nanatay shotgun. Mapatay na nato si Granny. So ayan. Diri sa taon niya na ng mga kuan dira, etc. Diri si Granny. So diri sa ta ni pag survive kung gigukod ka ni Granny. So Granny, muna na si Granny dira. Yan ang anak siya dira tas barog sa tadaan. Ya, mudagan na ta kay para di ta mapatay niya. So di ba? Okay lang, very basic. Very basic. Sumugo sa tag-ami. Para patay gan exploded man day. Where are you Granny eh? Granny eh. Hali sa Granny eh kay ako kampat dyan. Pero si Granny eh. So atong patay. Kayo. Ito sa ning kasaon. Tapos basig atong sa tong igbaw ba kay basig nato importante nga things dito nga wa nato na search. Ayan. Uy, car key. I don't need that. Ay basig need po na to. Ay basig di. I need ba na to ni? Basig di. Ha? Unahan sa nato pag-sort ng set. Very good. You are so very good. Wala lang ka eh. Kay basig pat doon ko. Kaning grave ato ning katong tiniber ba ito itong ibutang dito sa ubos. Ay ibutang sa ubos, ibutang dira sa my crib. Naunsa ba? Na-open na ba nin diri? Pasig natong kuan diri. Dira lagi. Ato ning upinon to, katong may dapit dito sa itong playhouse. Playhouse ba to tong upinon? So ato sa ning kuhaon kay basig importante ni sa para sa atong kinabuhi. Kinabuhi na siya na importante ni sa atong kuan goal para maka-escape ni. So ato sa ning kuanon openon ning isa diri. Dira na kay unja na kay haghago pod. Unja na. Ato sa tas may kakadapit kay para maka-save ta ning game. Maka-save na unsa man pod. So madto sa tas may kaka, let's go. So magkita-kita muna tayo dito. Kaka, bye hello. Halo kaka. Naman lagi si kaka diri ah. Dira way gamit. So ato sa ta sa igbaw, ani na ta sa igbaw diri Let's go. Diri way gamit in town. Adto na punta sa ubos. Kay basig na gamit. One hita diri. Unja mo takilita, unja guklunta, diri sa ta sa gilid guys. So man sa tas elevator kay nakita man to na to nga natoy 1 pagdali 1 kay open dagito 1. Uy dira ang safe key hehehe salamat. Naog na ta pudali disco party sa ba si kaka faster because I'm going to go home. Isa to go home. Dira ni, Rastiki. Mana niyo ka to? Ano na lang kuan? Upat-upat la ding. Oh, di ba? Wa ta nakita ni ana ran strategy. Ay strategy.
Basig na sa playhouse ba. Atong rusty key or wa ba? Oy na. Or kuan. Hi. Come here. Alright tayo. So kani ba? Ato sa ning atoon tong screwdriver. Wihi. Oh my god, patay na si mama. Si Mamasita. Uy nga naman ka oy. Nga naman ka oy, nga nang white man ay mong eyes. Nawa man kay mga pupils. Asa man day mga teachers. Aman taon. Pero ni balik siya dito. So liko uroy ako diritan ako ni mga hubad bay. So dire sa tadi sa may dapit diri ah. Ayan. So ato sa nang i-open kay basig na yung mga kuan diri. Importante nga things basig rustic eh. Ijay master kay way buot ka. Asa man dito ang kuan. Rustic gibutang ato tong i-search kung di ta makakita oh. Goodbye everyone. Wala patay ni balik na sa ato sa ning itrapan diri kay para di na mo balik siguro ni for the go faster ibutang og trap dira kay para di mamatay. Ita mamatay. Tingiding pagdali si Granny. Hi Granny, see you next time. Di mamatay na ka Granny. The end. Balik ka dra. Dugmok ang lawas ni Granny. So what if kaning teddy bear atong ibutang sa igbaw namatay na bitaw si Granny? Atigbak na bitaw ni. Grabe itong duga dyan pa ni mo kabaktas pa ni tigtigwa nga. What happened? Siyempre pakita tong nanay. Tididing, di ba? Nasi cylinder natin. Ding. Nasi cylinder na guys no. Oh, music dramatic malaki kayo. Hello, Slendrina. Bakit ka nandito sa Granny? Namanta ka sa imong balay or sa imong kuan forest. So maro to guys. Napakita na si Slendrina ka nato. Masama na itong grass sticky eh. Sa ni Karki. Ang Granny, tura. Goodbye everyone Granny. Okay, nakoy oplay nun diri Granny. Basig na akong mga kinahanglan diri Granny. Ang milon man din ang milon. Si Granny. Gran, come here. Ajay, wag tang mo day. Kamatis. Wag tang si Ja. Ano sa ta? Ato na i-trap si Granny. Kumaramin na tubol. Pagdali, Granny. Pagdali. Ajay. Kamatis kang dagu. So, ato ning i-escape. Uy. Pangitawan lang to na to tong kuan. Katong kuan lagi. Asa mo to si Granny? Ato ning ipangana kay para malaman na to kung asa si Granny. Ay, kadugay ba ni Granny? Where are you, Granny? Come here. Because I'm going to kill you. Faster, Granny. Turas Granny sigbo. Ay, sa to boss. Ato tong kuan kuhaon ta tong kani milon ato sa ning ablihan ning Milo Milo ba kuan sa pangalan ni Milo man noon Milon na Milo na si Milon na spark plug ako nag need ana spark plug hindi ko yan need wala still now sige hapon siya wiggle babay ere naunsa ba na siya eh ganin na rin na siya dira ata pasawa na po nitong baka. Baka naman langgam. Paano na baka na si langgam? Ato na ni siyang tagaan ng manok. Manok ba? Langgam. Naunsa ba to? Anong nangyari sa akin? Magpa-attract sa sound o dira para mana si Granny. Unsa kaning mga stick diri mga unsa-unsa ni ato ni pang etos igbaw. Ana. Para mato na. So ato na putang yana dira. Ay para di tato ni Granny sa ato mga mission dira. So ato ning ibutang dito sa bus. Okay, para kompleto na ta sa ato mga requirements pag escape diri. 3 things ra tong kinahanglan. Atong kinahanglan is katorang isa. Katong ra jang rustic eh. Anong kadugay ba ni intawon?
Where are you, Gran Gran? Gran Gran, I need you. Dira ang pampasaw sa kuan day. Manok. Sa aton na to tong pasawan sa aton na tong manok dito kay gutom na to tong manok. Kuha na, ang manok nahimo ng langgam. Let's go. Let's go down because we need to escape in this place because I'm tired and leaving this place because utang monggos tagtiris ang kilos. Ha? Okay, wala gyud special kay diri. Ano sa tong pangitaon tong special kay guys, unya magbabalik ako sa inyo. Hello, you're so pretty. Oh, I appreciate your face because you are so very nice. Hello, God. Oh my God. Tumakbo ka na doon. Hey, tumakbo ka na doon. Pumunta ka na doon sa iyong destination. Dahil I need to go in the... Let's go here because baka makakita tayo ng mga items na ating kinakailangan sa ating pagtakas. So, let's go. Asa ba to si Kaka? Nara diri. So, diri sa ta guys, sa atong destination. Maman itong place nga mapanas survey. Hala, survey. Ang special kay na diri. Basig na po sa Igbaw, no? Ang katong. Wa. Lagi special key. So, nakita na natong special key, guys. Nara ang special key diri sa isa. So, let's go. Let go. So ayan, nakuha na nato ni. So ato na ning iana dira. Ato na ning ibutang diri ani. So para mo ko ano ni mo, butang ni mo sa pinaka side and then ayan. So ang spider man na dirang spider. So dira ang handle handle. Abi na balik ko kuan din ni. Patay na si Granny. Please Granny, don't kill me. Granny, don't kill me, please. Please Granny. Granny, why are you so very tagal-tagal dumating? So siya ito sa Igbaw kita manaog na ta kay para maka-escape na ta ganina ra ko diri sig dinuwa ay wa gyapon ko kita sa rustic eh. Dugaya ba ning rustic eh? Sab tong rustic eh. Unsa na rustic eh na noon? Please nanan ta ning rustic eh ba? Dugaya ba ning rustic eh? Don't tell. Oh yes, salamat. Basig na ni diri sa kuan lagi playhouse key. Playhouse key sa playhouse dapit. So basig makuha na niya nato. Ayan. So ato na ning open na diri duha ka kagwil. So kaning isa ato na i-open. Ayan, open na. Tapos kaning isa ibutang na dira Tapos kaning isang isa. Yehey! For the finally! Nakita na dyan yung rustic eh. Tapos na si Granny po. Ipal pa kayo. Ipal maka Granny. Pagdali. Sige sunod-sunod. Granny. Sige labay-labay. Marajog nagtiki. Pagdali ba? Kaya mahawa na ko diri. Yes, salamat. Maadto na sa boss. Unja kanay mga gamit dire ato na nang ibang itsa dito sa ubos. Wee! Kani wee! Darang pa itsa na dito sa ubos. Adalon ko na nang steak kay dako ka di mas hog dito sa ubos. And then kanay mga gamit ato ni pang butang dire. Ito na nang ibang itsa dira to si damang era. Wala damang era. Sana all damang era. Si damang diri. Kana ba sige yung damang era guys kay naka cut-on ko na ni Upaw na unsa pa ni. Shout out sa imo ha, out of Upaw unsa ni. Ada. So diri sa ta. Ato sa ning ipang kuan ni diri. O ipang anak na nato. Ang unahan nato is kaning key. Key.
Gadya ba na yung baktas? Asa mo to sa? So tas dari to kita ato ning ano yon dari. Kay dugay man baktas ning kakaana. Ato na ina dira. Kana sa katopong kuan. Oh my god, good. Oh, papaday. Okay pa. Pagdali bilisan mo. Kani okay pa ni. Makalakaw pa ta ni. Pagdali lang. So okay, so ayan. So ang ato ning kupot do ni. Putol na. Tunod kaning wooden stick ato nang i-sok-sok dira. Na-open na. Ni tik-tik na. Ano ni tik-tik. Ni click na. Sunod gani. Open na to. Open na siya. Wow, ang galing. Ngit-ngit malagi dito dapit ah. So bye guys, mato na ta. May escape na ta diri sa game. Escapers na ta. Naglili na si Granny dira. Uy. Nag-abot man lagi ka dira Granny nga dapit ah. Ang sam ni si Granny. Napadang kakal diri ah. So, mana? Ay okay, salamat naka-escape na ko. May naman kay para ma-impas na ang kuan. Oh, okay. So, ayan guys, daghang salamat sa pag-watch akong video. So, if you like this video, so pagbilin dira og like. And then, kung gusto mo pa ng daghang mga video like this horror game, so mag-subscribe ka doon. And then, bye-bye. So, see you on my next video. See you.